Dagan, dagan, magdagan ako sa ako ang kinabuhi. Daghan ako mga problema na nga naatubang sa ako ang kinabuhi. Matag adlaw, daghan mga problema, daghan mga pangandoy na ako ang gusto pa unta na makuha. Daghan mga pagsulay nagaabot sa ako ang kinabuhi. Matag adlaw ako gandagan para sa ako ang kinabuhi. Daghan mga problema na ako ang giatubang. Magsigi akong dagan sa kinabuhi. Magsigi akong dagan gapangita ako sa ako ang presto. Pasagod ako dapat mulugar sa akong kinabuhi. Pero sa mga panahon karon, usa lang jud ang ako ang gipangita. Usa lang akong gipangandoy, usa lang ang ako ang gipangayo. Daghan ko angay buhaton, pero karong mga panahon na gusto na ako pangitaon ang presto kung asa na ako ipagawas ang ako ang gibati. Kung asa ko mulugar, kung asa ko dapat mulugar sa ako ang kinabuhi. Igsuon ko pangitaa kung asa ka mulugar sa imuhang kinabuhi. Daghan pa mga paglaom, ayaw kakapoy sa pagpangandoy. Pero karong mga panahon na ang ako alang diyong ipangandoy, makapangita ako sa presto kung asa ko mulibang, kung asa ko makalibang, kung asa na ako ipagawas ang ako ang gibati. Kailangan ko makalibang, kailangan ko makalibang. Ay, salamat, nakalibang na jud ako. Mga igsuon ko kung naa ka mo'y mga problema sa kinabuhi, pangita sa lugar kung asa ka makagawas sa imuhang gibati. Igsuon ko kalibang, ilibang lang ka na ang imuhang problema. Ay, nakalibang na gyud ako.